Hello, mayong adlaw sa tanan. Karon kay magpakaon ko sa ako ang mga alaga nga iring. Dayon, tanawan niyo among sekreto kung unsay ihugas sa amo ang mga kaldero o kalaha. Please watch and subscribe to my YouTube channel. Na mao na sila. Akong pakanon. Mira ito. Asi party arty ka wata isda. Porka. Huy. Puti. Sige, sige. Una na, ura si porka. Ora to. Sige, sige. Maum na yung pangita ka. Ikaw dapi. Tara. Sige, porka. Mana naka porka? Orat unsa man. Bantay ha. Bantay og kanang paako nimo nang gamay ron kay ako mo. Bunal nimo. Ayaw nagkanig, ayaw nig kuana, ay nig paaka kay bata pa na siya. Ikaw kay ikaw dako naman ka. Ana, ikaw pud urit, diri ka urit. Ayaw pag awat-awat anang kuan. Oh, dara. Tara, kadagan ana oh. Kau porka. May si porka, si darling kay wa pa naabot o dako kay si porka oh. Darling, dili mo kaon si darling ani. Arti mo to si darling. Kani siya kay luoy kayo, gikagid ko anam ni siya katuig. Uno, magpito na ni siya. Luoy kaayo. Kani ang pinakadako. Dayon kani pong isa oh. Jo. Pero wala pa kauli si darling. Then ang isa ganina, isa ganitong namatay ganinang iring ma. Sige na dapin. Ano dito pagkaon na? Kadagan dira oh. Oh. Hindi ka on. Ay puhot na tita. Kay luoy po kay si kuan tita. Ha kasoy? Andire. Ay, wala rin sa ay. Porka. Luoy kay porka, oy. Lang ni mo porka. Okay. Bantay pa ako ng gamay, Kani si ito, mao ni si ito amo ang pinakabugoy nga iring. Hoy, darling. Nana si darling ma. Darling. Kani po isa kasi porka, dara. Porka, mao na si porka. Kani mao ni si itom. Anong ka? Oh, kani mao ni si itom. Ayo kan ginoo ko nimo man na makakaon. Lublob ba imong liog dira? Ko nimo. Kani mao ni si porka kana. Di lang mo tan-aw si porka oy kana si oret. Ang uban is wala pa ni uli. Kay si darling galaag, buros daw to siya. Muuli ra isa ka adlaw kas ara siya mukaon. Dan ganina katong gamay. Ganina gamay to siya dayon murag na dehydrate ba. Na-dehydrate. Porka, hi porka. Untay ha? Di, taa ka ng kuan. Gamay, ako gi mo, bunal-bunal ni mo ayo. Sige na ko na, dito na dayon. Sige na. Ano, sige kuan, dito na. So, kinsa po ni manok ni sulod, oy? So muna mag-snack ang mga iring. So, ang kita po mo snack po ta. Medyo gahit din siya And sa nagtanong na ang aking pangalan is Jupiter Junaldo. Yung mama ko is Blando Mahamutang. Yung papa ko is Junaldo at saka Kanyeta. Ayan. And then originally is nagmula kami sa Gipa Island, San Carlos City, Negros Occidental. Ayan, tapos kanina nagpapakain ako sa mga pusa ko. Ayan, may isang pusa na hindi talaga kumakain ng cat food. Medyo ang gahit-gahit. Sarap sana. Ayan, baka naman, diba?
Mga kasin ko dyan, mga Kanyete, mga Jonaldo. Yan. Basta naman kayo dyan, mga Blando, Pangamutang, Jonaldo. Andiyan yung pagkain ko talaga yung ayaw ko sa ano. Ayaw ko sa kanin ba? Nakuan ng kuan nun, mga inglo na ko. Kanira siya abo. Sabon. Oh, dire ito. Hawa. Ano sa bahas kayo?
Kapit na siya malimpyo. Oh. Diba ganina ka itong kaini. Kapit na siya malimpyo. Panawang sikreto ko lang isa.